So, unsa man atong basihan aning tiyempo sa pagdumala. Kani sa 1 Samuel chapter 16 verses 10 to 13, no? Nagisgot ni siya sa pagdihog ni David. No nga ako ang nasulti na permi aduna siya ay pito ka maguwang. No? Nya nangita og gipuli ni King Saul. Mga tag-as, mga dagpuglawas, mga gwapuon ang wagi na piliin. Ingon sa verse 11 sa 1 Samuel chapter 16, ingon si Samuel, prophet Samuel, maora ba kini imong mga anak? Naanay pilianan. Naana ang pilianan, pero wala diha ang gipangita. Ingon ang papa, wala dinhi ang kamanghuran. Nagbantay siya sa mga karniro. Okay? Unsa ingon ni Prophet Samuel? Ipakuha. Si David, nga napuli ni King Saul bilang hari, kamanghuran. Manog bantay karniro. Wala giintra sa amahan sa pililian nga mahimong hari. Okay. Tiyempo nga mahimong hari. Tiyempo sa pagdumala, pagdominar. Okay? Sa ito makita diri. Pwede nga ikaw wala maintra sa listahan, wala maintra sa pililian, kay murag di ka angayan, or kulang ka sa kinahanglan, no? Kay murag alang-alang. Wala ka diha, pero pwede ka ipakuha. Muna siya ang imong tiyempo. Muna siya ang bantayan. Kasi Propeta Samuel nga may makahaplas para mahimo kang hari. Mao ang miadto ni David. Kita na to ang panalangin. Kita na to ang blessing sa Ginoo. Maoy muadto nimo. Di ka kinahanglan magpalibog. Okay? Kay naaray mo ingon, naaray mangita. Naaray mangitang trabahante. Naaray magkinahanglan ani nga skills. Gitawag siya samtang gatrabaho siya sa uma. Pangitaon ka kung tiyempo na. Una siya itong balantayan. May season sa kinabuhi. May season nga mag-training siya ka, magtuon ka. Kay sa time nga mo trabaho na, muna na siyang season nga mo shine na ka. No? Kay kinahanglan na ka. Ang makita lang nato diri, si David gatrabaho. No? So usa diha sa pagpangita sa mga tao nga kinahanglanon, galihok. So ang sikretos kinabuhi, maglihok. Kay sama sa relo, magsige na siyang tuyok, wala siya pakialam kung katugon ba ka or wa pa ba ka kakaon or lain ba imong gibatsyag. Musige na tuyok ang relo. Kita ninyo ang kinabuhi. Mao na siyang kinabuhi. Sige lang yung lihok. Sige lang eskwela o sige lang trabaho. Kay naare timing. Muna siya ang tiyempo. Timing. No? Na ay blessing nga maoy moadto nimo. Ang tiyempo moabot nga pangitaon ka. No? Panalangin. Maoy moadto nimo. So di jud ka kino maglaing nga Lord na unsa naman ni no? Muna isiguro ang imuhang kaugalingon. Okay? Okay? Di mo tudo-tudo no? No, na ay mga pagpangita. Mangitag tindira sa big shop. Trabahante sa barko, sa Mansurya. Okay? Ngay opening sa motor parts. Nangita ko tindira. No? Isa man ako pangitaon, kana akong kaila. Mekaniko. Okay? So, tagaan po ta sa Ginoo. So, kalami nga mga development nga maabot ang tiyempo. Ngayon, sana pag-edit ang giubo. Pero dito ka lang sa tumoy, no? Nga
Ah, ako gahandom ko, no, bilang pastor ninyo, nga mulapad pa ang negosyo. Motor parts, fishing supplies. Duha na ka motor parts diri down. No? Kay usa sa sikreto kung nagayuhan man naay motor parts, naapoy fishing. Mualalay siya sa time nga hina ang motor parts. Nya daghan na ang kapangita og mga bike parts. No? Nya managhan na pud ang mga salakyan, auto parts, electrical supplies. Nya daghan mi gipangita aton sa Bacolod, dito na ko aton sa hardware. So hardware materials. Muna siya ang tindahan nga akong gihandom na naana siya nga mga department. Nga kada department na ay tindira, na ay in charge. Okay? Na ay mga assistant, na ay mga mekaniko, electrician. Okay? Kung masugod pa gina ang hardware, makakuha pa gitag mga kontraktor nga muubrag mga building, mga dalan, diha, no? Kaya basta na kay hardware, na kay kontraktor, na managhan ng supplier, posible mga mulukabok, bantayan, diha pa, no? Nanay message nako, no, nga sir, naa diri hardware materials 150,000. Naana na hardware na. Okay? So pwesto na lang. Na may beats diha, no? Pwede ta na gamiton nga budiga. Di man ginatanan gamiton para lang sa beach. Okay? So mangita kog tao. No? Nanay standby. Nahiya ra ta mga obra. Kay gaanhin na ang tao ron sa seawall. Naa diri ang dagsa pod. Gadugang ang floating cottage. Wa sila pakialam o mo income ba basta maka-floating. Manuguan na kang Montiro, kang Dudong Bagrong. No? Sa barangay, manuguan na po. Mapuno ni diri sa tao. Ang negosyo, di tapaawihi. Muna siya, ang chimpo sa pagdumala, pagdominar, pagkontrol. No? Nga, minsan itang negosyo, kanang maminsar ta og lapad. No? Pangayog dako-dako. Kaya paminsan na ka ng kwanra. No? Masugod ta sa ginagmay, pero naadyo kay allowance nga in kaso handuma nga naa kay tao dalon unya dili ra ikaw, no? Kay basi makapanguha pa ka mga parinti nimo, no? Mo na siya ang chimpo sa pag dominar, no? Nga naay himuog hari wala siya naminsar. Kita na to munipod ang pagtuo. Si David mupili naghari. Din si David na makiro o karniro. Wala siya pilia, wala siya sa konsiderasyon kay kamanguran. No, siguro palangga ko siya sa papa. Puro siya ang gipangita. Kuha na to ang panalangin sa Ginoo. Plastada, timing. Posible pahilom-hilom ra karon. Pero may time nga may pangitaon, may time, may blessing nga moabot. Ikaw dahil anak ang tagaan. No? Naay mga gaobra ra sa dato nga pamilya. Usahay ang katabang maapoy na tagaan, nakairidar. Nana sa kalatraba. No? May naibawaan ko. No? Pamig. Siya gitagaan sa dato kayo sa kalatraba. No? So gini John Birdin. Of course, kung sa mga eridero, no, naagi kay party. Pero naay mga property nga pwede ihatag sa tag-iya sa iyang gusto. No? Naagani sa Amerika, no, trabaho siya, nga nagdako ang negosyo. Ingon ang tag-iya nga, gusto ikaw mo dumala aning negosyo ha? Siya nga sir, di ko na ka sarang, oy. Okay, kapital o kwarta niya, di, ihatag ko nini mo. No? Mga tsamba sa kinabuhi. Muna, importante, i-ready lang gini mong kagalingon. Kaya naay mga timing, naay mga plastada, kaya ang uban, mga matay,
ang uban mo undang na ikaw na pud ang mo shine imo ng timing muna sige jud kag paminsar pud no na kay gipaminsar nga posibilidad kay para na ay offer ready na ka di kay na ay offer wa man ka maadto sa uban wa man ay bayad ang pagpaminsar no kana ba mga time is magchismis magsuwat-suwat diha no or pag-ubra-ubra plano. Okay? So, of course, na po the time for leisure. Natay time mo suroy, malingaw-lingaw. Pero daghan tag mga time na pwede ta mo maminsar. Ano mga yung people na may Facebook, pwede ka kaobrag Facebook. Imabutan mo na yung mga handoms kinabuhing, ikaw rin membro. Huwag mo na'y bayad. Mo na'y naana to ron nga sa una. Okay? Ipamutan na imong balay nga gusto, imong salakyan, imong pamilya, asa silang puyo. Okay? Si R, mo na yung giobra ni R, silang balay sa Bacolod. Naa si dako nga frame. No? Nga, muna yung balay, muna yung mga salakyan, na. Picture na yung pamilya, papa, mama, ikso. Si R, to na sa, barko, kasakay. Okay? Nya, mo, ayog limitahi ang plastada sa Ginoo kay kada tawo na nanay chimpo kay bawo ko sa kumplano para nimo kita kay bawo ta wa sa ato himuon ato diskubrihon Lord unsa man imong plano nako diskubri apod unsa man imong hilig unsa man imong abilidad asa man ka maayo asa ka pigaw. No, namin yung pigaw sa ilang tudog tuon, pero laban-laban jud dito jud ka mo lambo sa area nga maayo ka. Amen? So, hibaw ay mo kagalingon. Pag kuris-kuris ang mga notebook, pagpalit og pila raman ang notebook ba? So, sa edad ka og 5, sa edad ka 10, unsa man ka? Bro-brahi. Mag-edad abi ka og 30, mag-edad ka 50. So sa kay mga posibilidad. No, kay mao niya to ang direksyon ron, nya maupod ka inana, mugukod ra. Katay mangita tag manager. Ready ka. Oh, tang na yun. Ari pa ang ikaduhang makaingon ta nga naadyoy panyimpo. Nga dili magdepende nimo. Dili magdepende nga kinahanglan naadyoy kay kwarta. Kinanglan na anak kay mga gamit. No! Ang plastada sa Ginoo, iyahang plano. Nangita siya gahari. Ang tao, kapamisa, di ni pwede ka kamanghuran. Di ni pwede kay murag pigaw-pigaw og lawas kay maano ni pabantayon og mga kanding. Karniro, mao pa no inapilian. Naa pa ba kay laing anak nga wa diri? Naa, ipakuha. Muna siya ka nang ipakuha, bantayin niyo na, ipatawag. Okay? 2 Chronicles chapter 23, Old Testament niya po na, Samuel and Chronicles, kuyugay na ni. Mo ni ang ibasa ganina ni, isa ganito? Si Idmar. No? Mar, mo ni Mar? Ikaduhang Kronikas, 23, ikan sa 8:14. Puro naa diha ang verse 11. Parte ni Joas, no, bata nang ruling si Joas, nga nahimong hari sa edad nga city ang edad. Hari o? Naabagoy mahari nga edad niya city, kisa may city diri ang edad. Kisa man yung manunuman nga city ang edad, kisa, example. Sa diri ba? Sa diri sa kwan? Isa city na to diri ron? Nilo. Isa pa. Isa pa city? Si Nilo ra? Oh, si Nilo ra mahari ha. Alam dia. Nilo. Sa edad nga city, nahimong hari. Imagine na ako no si Nilo. Ibutan lang, asal lang ito kahit gamay si Nilo. No, niya, pero basta Nilo ah. Hindi mo siyang hari sa edad nga city. Verse 11 sa 2 Chronicles chapter 23. Sa edad nga 7 years old, gikoronahan si Joas bilang hari. No?
Ang 24 verse 1, makita na nga idalom sa pagmando sa pare nga si Jehuyada. No? Sa kinabuhi, na ay tsimpo nga gitawag og destiny moment. Destiny moment. Nga ang taga Kawayan o ang taga Maitom, magkita sila, magtanawanay sila sa inyong mata o magpitok-pitok. Ang taga Minapasok o taga Maitom, nagkitanay sila. Destiny moment. Isang nanay dala duha ka buok, pero tiga po na, no? Isa pa, ang mga taga Cadiz, kitanay na po sa Maitom. Maitom man ang kuhan din. Taga din na yung ba na Miranda? Cadiz po? Anyo mga destiny ron, Jo! Masikwa ni Rijo! Taga din. Nalutaw. Tigtas bantayan. Destiny moment, no? Basig ang kuha dito apa sa Nigeria o sa Nicaragua. Nasa praktika. No? Nganong natabo man eh. No? Kay ang plastada sa Ginoo dili magdepende nato. Muna ito timanan ha? Magpaidalom ka sa Ginoo, gamiton ka. Di ka magpagamit, mangita sa lain. Bisan pa ang murag imposible. Ito kanina, wala paminsara sa papa kay kamanghuran. Alam nga, nung ikaw ko yamahan, imon mga ari kamanghuran. Na may 7 kabok magamaguwang. Ari kaduha. Kinsa may maminsar nga ang mahimong hari 7 years old. Okay? Kay tungod si Atalia, ang lula ni Joas, maro. Yawanon ug una-una siya gihimo para siya mahimong reyna, tanan nga mga anak sa hari nga sumulunod gipamatay niya, gipapatay. Okay, so wala na ilaing iridiro, siya na patay naman po ng hari, no? So siya natabo adunay pari, no? Dapat magud hari. No? Si ganina si Samuel, karon si Jehuyada. Ang leader nga pare mo na importante kay ang leader, no. May plano nga pamatyo tanang iridiro para wala na yung musulod nga hari, para si Atilia na lang nga mama o lula, siya na yung murayna. Adunay pare nga kahibaw sa plastada sa Ginoo nga dapat ang hari kaliwat sa hari. So adunay bata nga iyahang gitaguan, no? Naay bata, no, si Joas gitaguan nila dito sa templo. Nan gitago, wa napatay. Okay? So naa pa jud iridiro. Kamarong galabi. Habitats, okay? So time na. Time na nga undango na ang pagkarayna, ang lain nga pagdumala ni Atalia. Ipagwa nila si Joas sa edad nga 7 years old. No? Tanan nga mga kapitan, military, dito na ilang headquarters sa templo. Kaya ang leader na si Atalia. No? Ang lula. So, gihimo nilang barracks ang simbahan. Ang mga espada ni David sa una, mao'y lang gigamit. Turno-turno sa pagbantay ni Joas. Kita na mo ang pagpangita sa hari, no? Ang ilaha raman nga naan lang diyu'y tawagon, i-consider nga hari, no? So, si Joas kay iridiro, gideklarar ni Jehuyada nga mahimong hari, no? O tungod man, iplanuhan, grabe to secret plan. Nga ilahang dihugan, ilahang iproklamar ang usa ka bata nga 7 anyos nga mahimong hari. No, giriti ang mga tumpita, no, ang mga armas. Kay pagdeklarar, dapat na ang pirsa.
no? So gipagwa ni Jehoiada ang pari, no? Ug iyahang gihaplasan si Joas ug iyang giproklamar, "Long live the king!" 7 years old si Nilo. Yan. Palakpakay, tingog ang trumpeta, no, hinugyaw, ningguwa si Atalia, no, nanang hari. Pag nanay hari, dili na siya reyna, no, nagipatay siya, no, sa iyang pagkaswapang. Sa ito makita diri, nga prinsipyo sa kinabuhi, lain man ato adring senaryo, ang tayo mga hari, pero naay prinsipyo na ito makita, nga maaplikar, sa imong kinabuhi ron nga pungko ka diha unsa man imong senaryo sitwasyon mao ni ang ideya ang Ginoo magpadala og usa ka Jehoiada sa imong kinabuhi. Si Joas way kalibutan, imagine ni Nilo, pero nahimong hari. Ikaw wa ka ideya ron, pero i-plaster ka sa Ginoo. Matinga ka. No? Kay ang atua din kinabuhi dapat mo simba kita sa Ginoo. Kay siya ang plaster. Sa una maoro nimong naangdan karon inaani na ka. Okay? So sama kang Haring David. Pwede nga wa kadamha. Sama sa kang Joas, wa kay ideya, pero nahimo kang hari. Nga wala nimo planuha. Kita nimo ang pastada sa Ginoo. No? Sa pag-approach nako sa una ni Giselle, okay, kay naanad siyang katabang, no, o tindira. Ito nga ikaw mo bantay sa kwan ha? Sa counter. Siya di ikuloy. No? Kay naanad siya kapulso nga maguwat na siya ng palit, no? Hatag ang kwan parta sa tagiya. Pero siya na gapadagan, siya ga-entertain ng customer, no? Mga mekaniko. Okay? Naay simpo sa pagdumala nga dili lang ka magsigig pamid, sigig aning sitwasyon. Musaka ka basta plastaron ka sa Ginoo. Si Ruth, di ba? Remember Ruth? Sige ra siya sunod-sunod sa mga mangunguma nga naay matagak. Maluoy. Naluoy niya ang tag-iya. Tuyo tagaki siya tuyo. Ito na plastada sa Ginoo. Tagaki siya tuyo. Kaya ang maang binay ni Ruth, iyaha parinti ni Joas. Nya nabana niya ang tag-iya sa sinda. Nahimo siya nga sindiro. Nga sa una munugkuan na siya makililimos, manugpunit og mga pasi. Okay? Si Esther, dili siya dapat marayna kay Israelite siya, ulipon sila. Naplastar sa tiyo. Nga mapaintra siya giunsa to niya pag maneuver ang papilis. Maupo ni siya si Jehoiada. Adunay Mordecai sa imong kinabuhi. Nga bisag wa pa ka maminsar, sila ang plastar nimo. No, ako pasalamat jud ko sa mga ginikanan, no, nga sila naminsar sila mga anak. Na ako'y classmate, no, si Swilin Opina, Atty. Swilin, nakaobra da si mama ni Eliza, si TC Dispi. Classmate ko na sa law. Ang papa ang kapalibog sa mga libro, bayranan, no? Ang yaha lang, matuon lang, wa siya binubyo. No? Okay? So, nabugada siya ron. Atty. Swilin Opina, napamana o military. Si Charo, yung people na mo sa Escalante Baptist Church, kuyog na sila nila army. Ang papa nga chief of police, maoiga maniobra. Paminsar sa iyang boarding house, sa iyang libro, mga bayranan. Ang ihalang magtuon.
na abogada. Attorney Charo Fajardo, nakapamana og hippie po. No? Someone will think of you. Someone will consider you. Muna siya usahay, ay mo kabalakas kinabuhi. Kinaay mga Mordecai, naay mga Jehoiada nga gamito ng Ginoo. Maabi nimo muragwa na, pero tuod ay nanginsar nimo. Sa una, murad ko mausa nga maka-eskwela og law. Wa gyud diri maka-kuan. Kaya maingon nga, sige, ako gasto nimo. To ako igtagsa sa Amerika. No, nanawag ra. Choy, may eskwela ko no kaglo. Ko, no? Kaya iyang bana, kauban sa Boy Scout sa Escalante Baptist Church si Aldrin. Siya, sige, ako gasto nimo. Tungod ra na nga istorya, ako gasto, nakapa-enroll ko. Although, wa siya nakapadala sa nag-eskwela na ko, pero nakapadala siya, kay si Chaitas nakagpa-Amerika, girimahin siya dito. Naningon ko no ka ni Joel nga, gastuan mo siya, nadumduman, nagpada, no? Pero, hindi siya kasugod na. No? Sige lang jud sa mga gaarang ka. Eskwela lang, kay naray plastada ang Ginoo, nga maka-income ka, nga naay mo gasto nimo, usahay makatrabaho ka. No, working student. Ari pa jud. Nganong bantayan nimo imong panyimpo. Si David nga himong hari, pero so wala pa siya mahari, na best friend niya ang anak ni King Saul. Kasi kaingan? Letter J. Best friend ni King David. Ay, best friend sa Bible. Nga nagbailuan na yung islang sinina. Kay Prinsipi ang iyahang best friend. Siya, military lang. Papatay pag siya sa amahan. Jonathan! Dapat kuhan mo sa mga Bible quiz. Palangga kay siya ni Jonathan nga anak ni King Saul. Prinsipi. No? Sa nahari na si David, maayo na yung plastada, okay ng tanan. Ingon siya, nadumduman niya yung best friend si Jonathan, nga patay na. I-trace ko no, naabay anak si Jonathan. Subaya ko no sa history. Naabay anak si Jonathan. Gisubay. Naada si anak. No, nga laki, nga paralyzed. Angan si Mephibosheth. Tuwa nagpuyo sa Ludibar, sa lugar nga murag sa karon murag squatters area. Pigado kay nga lugar, pero apo ug hari. Hari o, si David dili parinti si Mephibosheth. Wala siya'y koneksyon. Pero ang koneksyon ni David, si Jonathan. Patay na si Jonathan, si Mephibosheth, ang anak, tuwa, luoy kaayo. Kay baldado, paralyzed. Adunay hari nga naminsar siyang amigo. Ipatawag si Mephibosheth, pakuha! Way labot ipakuha. Kada kaon sa hari, si Mephibosheth, kuyog kaon sa hari. Kita nimo ang sitwasyon. Luoy kayang sitwasyon, paralitiko, no? O isa siguro basig ka pakilimos na lang o sa sitwasyon. Gikuha siya, ano? Ipakuha si David, ipakuha si Mephibosheth. Naamoron diri sa maitom. Muna ang mensahe, no? Muna ang mensahe, maayong balita. Ipakuha ka sa imong lain nga sitwasyon. Kay ibutang ka sa ndot at plastada. Importante lang, ready ka. Andam ka muna karon ka pamati ka, be open. Say to yourself, I am willing, Lord. Lord, be it unto me according to your word. Walay ideya si Mephibosheth. Walay ideya si David. Walay kalibutan si Joas nga mahimo siyang hari. Kay bata siya gitaguan. Pag abot niya 7, nahimo siyang hari.
Remember this, mga kaigsuonan sa MCBC maitom, dili si Juas maoy naghandom sa kuruna. Ang kuruna ang niadto niya. Muni ang mensahe ron sa Ginoo nimo. Pandemic, COVID, wa na'y obra, no? Bigado, wala sa imong sitwasyon. Mura kag naa sa ludibar. Mura kag na nugway o karniro kanding. Kung unsay mensahe sa Ginoo, ang Ginoo wala gahimo sa mga butang sa normal nga sitwasyon. Si Sarah nga asawa ni Abraham na mabdo sa edad nga 80. Pila edad ni Abraham? Naa sa mga 90. Wala na sila sa tsimpo nga mga anak. So unsa man to makita, usahay gabatyag ka nga wala na imong tsimpo. Napa! Muni ang mensahe ron, pangayua, bantayi, diskubriha, unsa ang imuhang panhimpo. Asa man ka pwede mo dominar, asa man ka pwede mo dumala, nga may kontrol ka sa sitwasyon, nga mag-ayuhan ka. Wala na sila tsimpo nga magkaanak pa si Elizabeth o si Zacarias sa New Testament. Ang ginikara ni John the Baptist ang nagbaptize si Jesus, tiguwang na. Mao ganing gisilutan siya, no, nahimo siyang amang, kaya di na siya katuo. Paano naman yung makaanak na tiguang naman ko kaya kung asawa tiguang na po. So naa kay mga wala na gituuhan ron nga pwede pa matabo. Ipahimo sa Ginoo. Ang importante lang angayan ka sa panalangin. Ang sikreto ra maura na unaha ang sa Ginoo. Siya na'y bahala sa ubang mga butang. Kay naay mga butang matabo sa kinabuhi nimo nga wa nimo damha. Wa nimo pangayuwa. Muna sang Episo 3:20 kasarang ang Ginoo paghatag bisan pa sa wala nimo gipangayo. Unsa pa jud mangayo ka? Pakapinan pag gina siya muna siya ang Mateo 6:33. Ihatag niya imong kinahanglan kay para na nimo pakapinan pag gina niya. Amen.